chapter 7 verse 25, one of 10 kings speak great words against the Most High, and shall wear out the scent of the Most High, and think to change time and laws, and they shall be given unto his hand until a time and the dividing of time. Tunga sa usa ka panahon, ug sa diya nga tunga lang gud ang iyang panahon. Gitago ni mo na inungdan walay nagwali ni kay ngano man nahitabo man din sa Revelation katong 10 kingdoms nga giingon ni propeta Daniel mao sa to ang girebel kang John the Beloved nga adunay napulo ka hari nga musulod si dragon. Katong dragon is the spirit of Satan, the old serpent, the accuser. Motong espirituwa nga musulod. Wala kay wa pa may mga napulo ka hari ron, siguro ibiguman ining gira. Kung magira na sila diya, kingdoms against kingdoms. Pero mao nang gingon mangandam ta bahalag magira na sila. Kay naay mubungkag lang gyapon nila kung magari sila, kung kagon lang gyapon na sa bato. Mo na may sigutan nato ng bato kung saan na isulat kita nang diri. Mo na si Daniel nagpahinumdum na diin si Daniel nagampo. Mo ning pagampo ni Daniel ha. Daniel chapter 9 sa verse 7 to 9 ha, ingon yung prayer ni Daniel. O Lord, righteousness belongeth unto thee, but unto us confusion of face as at this day to the men of Judah and to the inhabitant of Jerusalem and unto all Israel that are near and that are far off, through all the countries whither thou hast driven them, because of thy trespass that they have trespassed against thee. Verse 8, O Lord, to us belongeth confusion of face, to our kings, to our princes, and to our fathers, because we have sinned against thee. To the Lord our God belong, matod pa niya, mercy and forgiveness, though we have rebelled against Him. Morning prayer ni David. Matod pa niya, O Ginoo, pagkamatarong naa kanimo apan kanamo sa among naong kalibog. Mga tao sa Huda o ang nagpuyo tanan sa Jerusalem o ang mga Israel, bisan katong naa sa duol o sa layo. Matod pa niya, sa tanan mga nason or countries nga diing gipang giyahan sa Ginoo dito, nga matod pa niya tungod sa ilahang kalapasan nga diin sila naglapas diya sa tubangan sa Ginoo. Verse 8, ingon pa niya, O Ginoo, ang confusion, matod pa niya, nabilong sa dagway, sa tao, sa hari, sa princes, o sa among mga amahan, bisan pa ang tanan nga nakasala mo ng confusion. O niya, sa Ginoo, matod pa sa 9, sa Ginoo bilong ang mercy and forgiveness, bisan kita nagsupak sa Ginoo. Tanaw, dalay ko din ang Ginoo, no? Bisan siya nagsupak ang mga tao kaniya, naanagyapo ng mercy o kanang forgiveness. Mo bitaw ni kini, abi ni mo kini pandemic, mo ni akong gingon last ni visiting sa Ginoo sa ato ha. Katapusan ning bisita nga din ang Ginoo mo pasaylo ug maluoy nato. Nga din kita last morning mo yung kunyo last redemption. Last redemption man gyud ni. Once kaniya mo bisita ang Ginoo dis kalibutan para na sa atong kasalanan pahinumdom unya pasayloon taniya kay siya maluoy nato. Pero sa tinuod lang karon sultihan ta mo mo sa dili tanan mga Kristiyano dis kalibutan. Ang grasya sa Ginoo natapos na.
Roma chapter 6 verse 1. Matod pa niya, magpadayon bata pagpakasala aron udagaya ang grasya sa Ginoo? Dili. So sa ato pag kita nakasala, gibisitahan ta sa atong sala aron pasayloon ta niya karon ug lukaton ta niya. Once nga mo declare na gani ang kalibutan sa mga Kristohanon nga pwede na musimba sama sa declaration ni King Cyrus nga diin sila magtukod sa ilang balay sa Ginoo. Mao na ang time nga diin ang Ginoo maghatag another. Mao nang gingon sa Isra, extension of mercy. Extension lang ni sa tuwa sa mercy. Mutuong sa dili. Kung dili ta manumbaling ini, kung baliwalaon nato ni sigurado gayud. Mao nang gingon paningkamutin ninyo yung kagalingong kaluwasan with fear and trembling, redeeming the time. Work while it is day, the night cometh, no one can work. Kung initak na niya ito ni Paimuslan, pangayon na ito ni. Kaysa tinuod lang, kung muabot manggaling ng 666, 42, kabulan lang na, tulo ka tuig lang nagtunga, niya labaw sa tanan ditaan ay mahadlo ka na kay naatay Ginoo. Mabita ng pasudlon ta niya sa gingharian niya, kay mao nang gingharian niya, mao nang balay sa Ginoo, the temple, the altar, the sanctuary, the house, the hiding place. Mao na ang gingon sa Ginoo, the kingdom. Nga din ang righteousness na dia aron siya maghari. Kaya din ang Ginoo wa gyud kahari dis kalibutan, iyang gigamit si King Saul, gigamit niya si King David, si Solomon, nabungkag lang gyapon. Nga diin si King Nebukadnezar mo ni Puli nga hantod sa hantod wala na gyud kingdom sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y magari dili. Mo si Jesus Christ niingon, kung dili pa lang akong gingharian, daghang tay mo laban ako, pero dili man dili iyang gingharian. Ngano man, unya niingon man siya nga ang kingdom sa Ginoo niya naog na asa man ang gingharian mo nay buot pasabot sa Ginoo karon. Ato na giusabton kung sang gingharian nga gingon sa Ginoo. Mo to ang giampo ni Daniel. Nga ang tao nalibog man gyud ang tao, di ba? Kay dagay nagwali karon ng rapture is the provision. Sa dili pa moabot ang rapture, sa dili pa ta rapture ron, matumat ang tanan. Wala gyud malabay, matod pa niya, heaven and earth shall not pass away. O shall pass away. Either shall pass away. Mahanaw ang langit o ang yuta. Pero ang iyang pulong dili gyud bisan pa kanang mga jat. Unsa may meaning ng jat? Tulpok meaning. Naay mga meaning ana. Pag muingon siya mahitabog yun ng Great Tribulation, mahitabog yun na. O bitaw nang gingon dito sa Hebrew nga diin ang Ginoo muuyog sa yuta, di lang sa yuta, sa langit po doon. Sa man niya pag-uyog ang kalibutan. Nga ang tibuok kalibutan mauyog. Kanang marka, di ba di ka mauyog diyan na makita kung tinuod kang Christian. Unya dali ra kayo kadakpong. Unang ningon for my name, ingon pa ni Jesus Christ, tungod sa akong ngalan, lutuson mo, patyon mo, kaya nga naman, gibinuangan ninyo ngalan sa Ginoo. Pero kung di ninyo binangan, dili mo lutuson. Daghang kayo di pasalig sa Ginoo sa kakristohanon. Walay hinagiban, ingon pa niya sa Isaiah 57:17 na. There is no weapon against you. Mao nang gingon niya dito sa New Testament, if God is with you, mao nang gingon, who can be against us? Or who can be against you? What man can do to you? O di ba mao na yang gingon? O bitaw na importante nga din do na tay pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na atong guidance. Mo na atong pagkaon sa atong kinabuhi dis kalibutan kay daghang kayo'y nangita sa atong kinabuhi nga di lang ta maluwas. O bitaw nang atong kaaway is like a roaring lion, sige lang nangagurog aron kung naa kay mali awa natukob ka. O nang gingon watch and pray. Pagtukaw ka mo sa mga pag-ampo. O bitaw na nga pag-ampo gani mo ayaw mo paibawog tao. Kay moabot ang panahon anang siksik
Mahilig kay kag-ampo sa gawas, kit ang kag-ampo sa gawas, kini Kristohano ni, dakpunta ni. Mo bitaw na nga di, pag-istorya mo sa Ginoo sa sulod sa kwarto lang. Wala ako magampo ko, di ko magpakita ang tao, ang Ginoo ra gyud mo nang kanunay ang Ginoo nagatubag nako. Sa tinuod lang. Kay giingon ni Jesus Christ, ang mga eskribag parasiyo, mga hypocrite, nganong hypocrite man, nag-ampo sa street, sa corner, una pa'y gingon sa sinaguga, lali maka sa sinaguga. Kabang sa ng sinaguga, simbahan, ang mga hypocrite, nag-ampo sa sinaguga, sa simbahan. Di ba ito mag-ampo di simbahan, na simbahan man eh. Kung ano yung sa kabutan na din, wak na ibaw eh, kung unsa ng pag-ampo. Kanang pag-ampo, makapaliko na di mo. Mo nang speak in tongues to King, to God. Prophecy. Mo nang gingon, talking to the church. Mo na ako nag-prophecy ko, kaya ang akong ipangwali sa inyo, mga pulos sa Ginoo. Mo nang gingon ni Daniel, nalibog ang tao. Kaya nga naman, dagan may nagingon nga din, ang provision daw kuno sa 666, rapture, waon dayon. Mo bitaw kung inunta mo sa akong understanding lang sa tinuod lang. Ang rapture is the transportation ngadto sa kalibo ka tuig. Kay alangan na ata diri. Kay dano man dito dito sa lugar nga diin giandam sa Ginoo, asa nang lugar sa tinuod lang yun ang Bible. Sa Israel, dala no promise. Dito ta magpuyo sulod sa usa ka libo ka tuig. Og kadtong mga tao nga wala madala, wa maluwas, wa kasot sa gingarihan sa langit, magpabilin asa silang dapitan nga lugar. Pero ang kay pagsulay, kay pagsugod sa usa ka libo ka tuig, si Satanas isulod man pula sa bottomless pit aron di makatintal. So therefore, adunay kalinaw diri ang mga tao magkinabuhi, manarbaw magkuat, pero dunay hampat sa Ginoo. Kapungot. Para gud ining pandemic, gihampak na sa Ginoo. Pero kani isa lang ni kailhanan, warning lang ni nato aron mag-prepare ta. Dalaygon Ginoo kay nag-warning siya sa ato. Mo bitatong ningo ko sa Ginoo, Lord, no tinuod jud ang imong gugma. Nga kami imong giwarningan. Nga ikaw hapit na mo balik. Baliwalaon na nato ning Matthew atong una panahon. No? Nga diin ang mga disipulo namutana kanus sa mubalik kung unsay ilhanan gisulti ni Jesus Christ. Baliwala na nato karon. Mabaliwala pa ba ni nato karon? Unang ayaw yun ni sayangi kay kad nga naman. Unang gingon niya sa Ezra chapter 9, 8 and 9. This is a little space of grace. This is a extension of mercy. Extension na lang ning ato. Una paningkamot mo ginyo kaya ako di ko makaluwas. Kamuray makaluwas sa inyong kagalingon. Your own righteousness. Ingon pa dito sa libro ni Ezekiel. Even Job, Noah, and Daniel is there. Dili sila makaluwas nimo, kundi your own righteousness. Ang imo lang pagkamatarong. Unang pagtarong yun des tubangon sa Ginoo. Kumuanita sa Ginoo. Dini sa Ginoo atong himuon ang righteousness. What is the righteousness of God? Matod pa sa Biblia kanang justice ba nga pagkabuhat ba? Kanang tarong nga pagkabuhat. Maabot ra ta na unsaon nato pagbuhat og tarong. Manang gingon ni Daniel nalibog ang tao. Usa ka butang nga gingon ni Daniel. Nga din kining provision nga mao din ning kingdom. May bawa nato ni kanusa nato ni kwaon ning provision sa Ginoo nga kanusa ta manulod dinhi. Atong unang panahon ang mga tao wa kasulod sa arka ni Noah kay ngano man. Naglaroy-laroy. Dini kalibutan na was la kay nungdong nga nisulod na diay si Noah. Usad na ang ubang mga tao sa kabaw nga nanulod na dito sa kingdom of God. Mo nang ningon ang prayer ni Salmista David nakabasa ko. Ingon pa ni David, open to me the gate of righteousness. Abli ka na ko ang ganghaan sa pagkamatarong. Aron may bawa nimo kung unsay buhaton nimo kanang tama gyud sa Ginoo. Mo nang gingon ni Apostol Pablo sa Ephesians 5:10. Finding out what is acceptable kay kabalo gyud si Pablo nga tanan nga gasimba sa Ginoo baliwala lang nila kung kana acceptable ba og dili. Mo nang ningon si Apostol Pablo sa 12:1. Present your body
a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Mo na kung present kayo mo sa imong body, kinahanglan acceptable na sa Ginoo diri aron di masayang, di ba? Aron di masayang. Muna yang gingon dinhi sa Daniel chapter 11 31 to 35. An arm shall stand on his part, and they shall pollute the sanctuary of strength, and shall take away the daily sacrifice, and they shall place the abomination that maketh desolation, and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries. But the people that do know their God shall be strong and do exploit. And they that understand among the people shall instruct many. Yet they shall fall by the sword and by the flame, by captivity and by spoil many days. Now when they shall fall, they shall be hope with a little help. But many shall cleave to them with flattery, and some of them to understanding shall fall, to try them, and to forge, and to make them white, even to the time of the end, because it is yet for a time appointed. Mahitabo niya, kaning ang arm daw mo tindog na, kanang mudaog na ang mga gingharian ba, kung kasi mudaog himin China o ang Amerika, kabalo ba mo na? Ready na. Kasi mo daw gana, mo mo stand na diri. Unya ang iyang buhaton, ipulyot niya, badlungonan niya mga nagasimba. Mapadlong yun niya ang nagasimba, pero di pa moabot ang katapusan. Kaya nga naman, nagprophecy man daan si Amos, doon na unya'y kagutmanan sa kalibutan. Dili sa pagkaon o gilimnon kundili sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay kwao na mga magwawali, di na pawalihon. Di na po kumuwali ninyo. Total, puno naman mo, di ba? Mo bitaw ningon si Jesus Christ, kinsa tong giuhaw, gigutom, umari kamo kanako, kay pagabusgon ko kamo. Pag mabusog na mo, di na mo gutmon. Mubito na nga samtang napay panahon, mga unta, ulos sa Ginoo. Mo ni ang usa ka arms, magtindog na sa iyang part, nga din ang kusog nato, matod pa niya, iyang ipulyot, kaning sanctuary, mo ni kusog. Matod pa dito sa mga magwawali, nga nung kwaon daw niya niling mga pagsimba. So itawag nga, essential. Di kinahanglan man yun nato, pudni, di ba? Dili lang kayo pagkaon mo atong gikinahanglan, kini yung pagsimba. O mo kini nga matod pa niya, kwaunin nila, kaya mga luya ta. Ug matod pa niya dinhi ang daily sacrifice. Kaba kung saan ang daily sacrifice, kada adlaw ta mag-sacrifice, kana inyo ha? Prayer. Kwan gani mag-pray mo, ingon pa ni Jesus Christ, sulod mo sa kwarto, adto mo, tago mo, ruway, makibalo ninyo pag-ampo mo niya, kay kamo man nag-ampo, adto mo sa simbahan, pasalamat kaysa diha nga mag-ampo mo, tubago na mo daan sa Ginoo dito, unya muani mo simbahan, pasalamat na lang mo, kay nga naman, gitubag naman mo dito, una nga dalan na inyo ang prayer, magong diri. Kung ikaw nag-ampo, unya wala ka nagsimba, ayaw na lang ina nga gitubag ka, kung tubagon ka, o bitaw nang gingon, if you abide in me, my word abide in you, ye shall what will, it shall be done. Bisag kung sa panang klase mo pag-ampo, kung wala ka nagpabilin sa Ginoo, wala kay pulong, di yun ang paminawon. Kaya ang mahitabo lang nga din iyang paminawon o iti yung tubagon. Kato lang mga iya sa Ginoo. O bitaw na hinungdan, the manner of prayer, thy kingdom come, thy will be done. Nga diin ang gingharian nga naa ka diha. Una ka mag-ampo. Ampo ka niya, wa ka sa gingharian sa Dios, tubagon bari ka na. Ipauna gani ang gingharian aron ang tanan butangay mo gipangayo ihatag ra. Mo ni yang gingon dinhi ni Daniel, unya katong magbuhat og dautan against the covenant shall he corrupt by flatterers, but the people that do know their God shall be strong. Apan katong mga tao nga kaila sa Dios malingkod inuna ano man, kung iyang gingon dinhi, and they that understand among the people shall instruct many. Kung katong mga tao daw kuno, nga matod pa niya,
nakasabot pasabton pagyud to. Pareha na to, pasabton to pagyud mo kung kamo nakasabot mo ning gingon adto gingon ni Isra nga din siya maghatag og usa ka lansang diya sa balaan. Anang lansang is a fix na ba? I-fix na niya ang mga pulong sa Ginoo nga atong buhaton. Mabit atong dunay parable ni Jesus Christ. Abi mo sa itong parable sa Jesus Christ about sa napulog ka talent. Ang usa gihatag sa atong usa. Abi kay usa ra gitago ra pud niya atong yang gihatag sa iya, wa niya ginegosyo. Kay usa ra daw basig mahurot. Unya katong gitagaan og 5, ay ang ginegosyo. Hantod ni dagan gitagaan na pulo iyang ginegosyo hantod ni daghan mo nang gingon i-instructan pag yung ka og meaning. Kaya nga naman kasaligan ka mo to sa ulahi, sa diyan, ni-present na sila sa ilahang agalon nga, matod pa niya, o master, niya ang imuhang gihatag na mga talento, ang imong 5,